Hello mga bay, kumusta? Kumusta man mo? Maayo ang pagpaminabuhi. Nagporong ko kay hikang ko sa gawas. Ang limpios. Ang limpyo ko sa gawas kay abog kaayo. Dayuan. Nang banuwas ko, naghakot ko og tubig. Tagduha ka baldi. Kuya gaba. Ganyan buntag piting dali-dali na ko himo lagi sa mga lawog nila kay kuan mga unta maoro gid ni kaya nako kaunon kay kuan ka nang binhod pa kayo kung ngipon karon sige gihapon og dugo ay hunong perfect na kayo, grabe na ka perfect, limpyuhan nagmaayo, gigabas ginig may giniha, gilihaan og maayo gyud mo to nga watan ko nakakaong ganiha may gani perting dali-dali na ko pamahaw ganyan buntag day kanang di paghuman ako og himo pamahaw dayon mo pamahaw nila human nagpaabot-paabot ko kay abot-abot ko nga motawag akong mga bahanti kay ingon mas laghapon nawag sila karon udtos Pilipinas bali lunch time sa Pilipinas gumanlag pa ni udto break time tawag sila sa ako so alas 7:30 to diri kanang mga oras sa pati bisiya gid akong tigol ana pati paspasa gi kuan kanang chatsa sa akong lubot gid nang basa buntag sayo alas 7:30 mo giniting himo na ko mga lawog nila then mo to ako gibrihan akong cellphone di man ko mag-online gud mabuntag bali udtos Pilipinas maka-online lang ko mga hapon nas Pilipinas udto diri kay gusto na ko ba ma-concentrate ko sa akong trabaho sa buntag kay daghan mo ko trabaho buntag taman udto ay human sa paniudto ana di na kaayo relax na gamay mo na maka-online ako so mo to talagsara ko mag-online buntag basta na importante di giuna ko ang wifi kay off man gid na akong wifi ni katuog na ko so giuna ko ganyan buntag dayon nagpaabot ko akong patindog diri sa putahan nagpaabot ko nga matawag full volume gid ako ang kuan full ang kuan gi kayo kanang unsa ni puno kayo ang volume volume ko talaga mabuti para marinig ko talaga kahit maghiwa ako diyan garam siya no tapos wala man talaga ni tawag so nag-chat ko sa akong bandi sa akong kinamguangan wala mi chat na ko kay naguba daw yung cellphone di nag-chat ko sa ilang maestra kang may Ma'am Divine Grace Sapyo Katok. Salamat kay Mama sa tanan nimo nga kaayo nga hikanako ug sa imong pag-assist kanunay sa akong mga bahante. Appreciate much kay nako. Nasayod ang Ginoo ug unsa akong mga plano. Pohon para nimo. Si pasalamat. So mao to nga kuan na pa ang chat ko sa iya ha mao di kay wala dahil ni adtong akong inahas kanunay panabang kay nag-ingon nga ludan daw nila ang router so wala daw ni adto di napakyas taon ko nilaom pakyas paabot jud ko so mo to nga nag-open na lang ko sa Facebook kadyot kay pitili-dali na ko man na naman then pag-abri na ko mo to birthday ni Nanay Ason ga comment mo diha nga kanang lola nako, mama nako. Dili na siya nako lola, dili pud na nako siya mama. Mama na sa akong usa ka followers og suking tigpaminaw sab na siya si Lola Ason. Di nagsaulog sa iyang ika 77 ka katuigan dinis kalibutan. So nagchat sa iyang akong anak atong 5 days ago or 10 days ago kay ana siya nga idol ko nung kaayo ko sa iyang mama so kung pwede daw mo anak ko siya og birthday daw niya sa 15 ning ana siya then ako na lang ang nag-suggest okay ato ang i-surprise mo anak ko siya og mag-edit ko og sayo para ni Lola Ason dayon kung gusto nimo ipatarpaulin or ipa-print nimo para surprise sa iya ha so mao to nga gitarpaulin di ay nila ato ang nitagbo sa ako aganihang buntag sayo
ang tarpaulin namong duha ni Nanay Ason, Lola Ason. Happy birthday Lola Ason. Gaingon man ako sa ang imuhang anak nga si Oriosola, dili-dili nga suking tigpaminaw kaayo ta ka. So akong attire karon Muslim attire. Kay gikan ko sa gawas. Ganiha ana ni ganiha. Ana ni ganiha murag kan ba kanang singan ani murag gining singan limot ko. Ning busi siya ni. Kan ba Cartesian. Singan ani mag-ana. Kaya ano lagi, nalulok ta sa itong mga dagway diha, bisag gabiing dako na diri, init kayo ang singaw makapaso, as in makapaso. Piting pulahan ni ganiha, murag sus gaapol-apol gini akong aping ganiha gyud, murag ko ga blush on. Gara siya no. Pula-pula jud ni kay tungod sa init, bisag gitabunan ako ana. Maglugos ko ginhawa lagi. Ako na pong giana. Tapos nalimpyo ko dito, nasikog hagwa sa iring. Isikabo. Dayon, asa naman ta? Wala gito, wag gini tawag. So, nag-chat nga, umapuhon na lang daw. Okay. Masang orasa ko available. Kung nga hapon na lang siguro mga udto diri, hapon diha. Kay kana, murag, medyo okay akong oras na, makadiskarte pa ko pindot-pindot, mintas na ako'y gitak-ang. Kay buntag sayo man gud udtos Pilipinas, pwede bisihas kong tigol. So, dili kay ko makakonsentrate og istorya sa akong mga bahandi. So, mao to Usahay gani kung motawag ko sa ila, importante kaayo, magpaabot jud ko alas 2 sa kadlawon or alas 3 baron. Antod mo mata sila, buntag sayo sa Pilipinas. Dayon usahay maabtan pa og alas 3 sa 4. Inistorya kay wa na kabantay sa oras lagi kay wa na naglami nag-istorya. Dayon muto sacrifice gyud sa mantra mahinoon, sacrifice ang mga oras kay kuan ka ng singan ani sa una perminti na ko himuon kanang di na ko isend ang tracking number, niya na ko isend kung maka-istorya na nako sila kay kusara gud na sa kabulang lisod mo signal bukid. Hindi gusto na sige nagpangay ang tracking number ko time sa mag-istorya kay istorya sa ta mingaw kay kunin niyo anak ko sus kanang sige naman jud pangayo ihatag gud nako ang tracking number di na sila kay istorya. Muna manglakaw na ba ana dayon ang gimo ala sige pag-istorya tabiin ko nga kuan po mo diha ganang pagsugid po mo diha nako sa inyo mga kahimtang diha unsay mga paghimo nyo diha ba mga kinabuhi nyo diha musta mo diha na istorya pintuhi po ko anak ko unya na tracking number sa may gusto yung tracking number karon kaning last nako nga padala kay kanang dito nako gihatag sa ilang maestra gipakopya nako sa ako ang pinakapanganay nga anak na Ginoo ko nahilom naman sila oy. Pila na ka adlaw ang milabay. Wala gid ni chat di. Wala ko kagwantan ubos ko akong gid-chat ko manghod. Nga college kay namo si 500 ato. Ang giinan, dong. Unsa man mo diha dong? Kanang nalimot na mo nako dong. Yan ako. Pansin ko ba? Kanang unsa man ako na ba yung kwarta? Pulo naman kaadlaw milabay mo ko'y balita. Anak ko. Siya nga, sorry kay ti, busy kay ko ti. Ingko nga, bisa lang gud mo chat kanako nga kuan kanang kuan di ana ang 500 te kay tagaan nako sa 500 kada pada nako mo gid akong ikatabang sa kumanghod. Diskarte pud siya tabang sa iyang kuya bilig baseball. Ingko nga, bisag miingon na lang kadungan ni ana ang 500 te. Understood na nako bisag wala nang gisalamat. Kasabot na ko ninyo. Understood na ako, nakuha na ninyo ang kwarta. Anak ko, kano siya pa magbag-o? Saan may gusto ninyo? Ako ang kwarta? Lagay mo diha, ingon na, kumusta ka diha, te? Buhi pa ba ka diha? Ginawa ba ka diha? Saan man, okay ka diha? Kao na ba ka diha? Ano ba? Ang anak ko sa kumanghod. Siya nga, sorry, juga iti ha. Kay, busy kayo, kay naghaming kuan karon. Ano ko nga, hasula, uy, anak ko.
wa na ko ni reply ko. Sula uy. Kadaghan bag kanang sa ni kadaghan bag excuses. Ana ko kadaghan bag mga kuan mga sa ni kadaghan bag mga explanations. Ana ko. So okay, ana na lang ko kung huna-huna okay. Di na lang tag-aso ng istorya kay isod na maka-kuan ta maka-istorya tag di maayo ba. Di mo to. Okay na to, asan mo tabit? Ito inang buntag. Na dali na ko dito kuan. Kanang dali na ko dito ilis dayon kay kuning malakaw lagi mi. Then mo to. Pag galalis ug maayo sila ganiha ang mga piso kay kanang nautuhan na lagi nya piting suko sa mga nga gipukaw siya kay diha man natuog sa kuan supa suko kay inahan nga nag-ilis na yung piso ang inahawa pa gimuta pa suko ay nakuratan kay gipukaw gisinggitan lagi siyang anak nahuna po nako unya unsay pakiramdam unsay bation kung singgitan ka natuog ka iba mag bug na imong dughan anak ko kung nahuna gyoyo ko na Yayo ko na huna kay kanay mga tuba mi nya dagko itingo maninggit sa umangan di kubaan bang ana gitan dughan ingko nya unsay pagbate anak ko ganiha sa kuan nga saba ko na huna pitin sa kuha dayon mo to dukay sila di naglako na mi wag gid sila tingganay duha mga piso hilom kay mi tulo sa sakyanan pagkabuta dito sa tunga hapit ang gimi dito sa kuan balay tambalanan dito naglalis ang duha hala sige action ang inahan ana na siya kay isuya sila diri kay puno mag-aksyon ana puro sa aksyon laka dayon mo to dayon ingon ng mga sakto na kanang paghilom diha ana inahan ren hala nahilo na po sila hantod na abot mi sa balay tambalanan nahilom gid sila dayon nalimot na sila og kuan kanang nalimot na himungan og hatag na ko og kanang kwarta nila diri nga piso sa uno dayon ni diretso na mi dito sa kuan receptionist niingon na yung mga anak ay nalimot man ko hatag nimo kay mubayad man na sila og 1KD bali 170 sa atoa kada visit sa katabang wala mo kun hungit uy garap siya no mura gid na akong makayang kauno mo mahut baka ni nako apos kung ngipon pag but gini dugo-dugo ni piting dugo gyud dayon pagkahuman niya akong kaon sige hungit ako lisod kay kaon nilo kay kong ngipon dayon mo to gitagaan ako niya og kanang kuan gitagaan ako niya og bayad magkuan na dito tuslok na dito sa makina diniingon tong laki dito nga bantay mo janitor siguro to siya nga sa magka Indonesia kung sa Indonesia Pilipini ko kaya ingon siya mura ba kong nawag Indonesia anak ko siya Pilipini ni anak ko siya lakaw na ko nagsimag ang mata sa lantan ako anong nagsusurya pa then mo to kaya di man pwede then mo to kanang anak ko siya ang duol niya akong buhok ganiha kay pinaanak man ni kaning bangs gabilin ba ko diri buhok then akong gianak diri sa style ba yung anak siya siya man yung buhok nimo anak yung mga ansa ko siya man yung buhok nimo ano na laylay man na ata sa hospital di ba pwede din anak siya ko nga style or na ko nga style or na pwede pangatawa sa mga piso pagkuan ako sa reaction ako sa kung nang bang style anak ko siyaw kay kung dagwa ito ganiha Inquire, salamat nangatawa na gid ang duha, naguli na sila dayon. Tungod nako kay nangatawa sila. Kay giana lagi akong mo giatangan nga agtang nagipitila para. Ato di ana. Talawan kay kung alaga nga piso oy. Katong primero na mong visit sa kuan mangibutay.
Kuy Ginoo, gikuyugan sa iyang inahan dito sud sa operating room. Tuwag atang iyang inahan. Kuy sus Ginoo ko tiguwang nanda ko. Magpaatang pang inahan. Kay kuan naman na siya kanang college. Dayon mo to. Uli na mi. Piting daghanang kuan kanang dugo gini ganiha. Grabe ang dugo jud na. Grabe gisiminto nilag maayo. Kuan siya ni gilugit ug may tanang taman ang mga nanggahi bang mga kuan. Piti nang limpyo asan sa kita uy. Diretso ra man sila og diretso ra magbarina wa may kuan kanang sa una nagpalimpyo ko last time nako nagpalimpyo no atong 2004 man siguro 2005 mo to first time nako to palimpyo ko kay kanang nang-apply man ko ato sa SM Quiapo. Oo kay di na mami magsimbahan sa una dayon nakitaan man ako nga hiring sila as in nakapasar na ko diha sa SM Quiapo kapasar na ko nya boros na dai ko ato sa ikaduha na ko nga anak dayon singan ani 2006 dai to last na ko first time na ko to palimpyo asan sa kita di kuan man ko tusukan man ko nila og anesthesia ato wa ko naka primero ra nga sakit dayon wa ko naka feel bagi anestesiahan man ko ato nya ganiha wa man ko anestesiahi ganiha uy diretso ra man sila ana diretso ra man sila barinas kong ipon hasta ngiluha gyud hangtod karon ngilo kay lisod ko kaon din mo to ang katong sa SM Quiapo sa una nang-apply ko diha ang katong nag-interview sa ako murag supervisor siguro to or manager or tago na lang nato murag tag-iya or kasaligan ba din mo daw to pinaka-head mo to ingon nila dayon naluoy kay ito sa ako mo to nga iya kong gidawat yung giina daghan ikog mga igsuon ana then ako ra ang kanang dunay naka-eskwela kolehiyo anak ko sa ilaha kay gusto na ako nga motabang sa akong pamilya anak ko ba unsa may imuhang plano sa imong kinabuhi kung gusto ta nako hawason sa presdanan akong pamilya anak ko sa na-touch ba sa ako atong nag-interview sa ako so iya kung gidawat inan ko niya ang parehas nimo ang akong kinahanglan sa among kumpanya nya na ko sus karon di medical na mi pasar na ko tanan interview and tanang mga papers nako okay na tanan dayon pag-abot sa medical ni napalimpyo mo to napalimpyo ko ngipon first time kay kinahanglan daw limpyohan akong ngipon so mo to na pag-abot sa pregnancy test na buros man ko so, wala ko nakadayon diha sa SM Quiapo diha unta ko trabaho dayon mo to abot na mo diri ganiha hasta niluhas kong ngipon taon dayon bisag makaistorya di ko makaistorya na sininyasa in tawon ala kalisod ba ni tunlon oy o ka lang agi yung mga pipog ko mag-inom ko og kuan katug ko la 5 na mapalaya ako sa gulig kanon maukaw kanon ng alawa kanila sud ngilo ka istanan sin limpyuhan nila tanan ana mo day na scaling di ay limpyuhan pangtangtangon ang mga kuan lalang mananap hasta nakita gawas og sulod hihan sa gawas limpyuhan pa sa sulod limpyo na kaayo perfect na kaayo ay no kutabang ang kamot ko kaon ani kay kutoy kong tiyan ani tungang gabi hindi ko mukaon ako kaong luto ang adlaw mata di masilbi di ka kaong luto gyud sa kadlaw
Dito tulon. Ana, di na makausap. Did Mama tell you about the dinner? Yeah, I make No, already. the lunch tomorrow. Huh? The lunch. Lunch not yet. Before I go, Ask her. I will ask Mama. Pakita eh. Inamos. Sigayang matagalan taos kong plato. Bugdo lang agi. Di man gud ingunani sila mukaon. Tagduha ra kutsara, usa ka kutsara. Saka sila sa akong plato gaudo. Sigang maka. Ay, goodness. Hasta may luha, eh.